Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Ug karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. Ako di ay si Christina. Tina for short. And my plot twist began kadtong second year college nako. I was 18 at that time kadtong nagkuyog mi sa akong amiga na si Bianca padulong sa usa ka mall kay nagpalit mi og gift para sa dibo sa mong classmate pag fourth year high school namo. Pag man magpalit sa usa ka store, nag-elevator mi padulong sa parking lot. Timing kaayo kay pag-abli sa elevator kay nasugatan namo ang former classmate namo nga si Danny. Kuyog iyahang kuya, mama ug papa. Ni bless din mi siyang parents din nagistorya mi. Mingon ko, "Oy Danny, dugay na ta nga wa nagkita. Kumusta man ka?" Mitubag si Danny nga, "Oo kayoy, nang laag mi sa kong pamilya ron." Dan miingon ang mama ni Danny, "Nga inday, social yi kay mog sinutan. Unsa day okasyon?" Mitubag si Bianca, "Ay kuan tita, dibo ni Alisa, classmate namo." Pag miingon ko, "Hawa tita, gi-invite man gani si Danny." Dan mitubag si Danny, "Nga anak bitaw ko nimo ma." Dan mitubag ang mama ni Danny, "Nga mo ba? Hala sige, palit o gift dito para ni Alisa kaw. Nya kuyog mo nilang Christina." Mingon ang papa ni Danny, nga pakuyugan na iyahang kuya para siguradong di na siya mag-inom inig abot dito. Sa moto nga nangatawa mintanan. Ug mitando na lang pod ang kuya ni Danny nga si Joseph. Namalit mi gift para ni Alisa og nagpalit og ilisan silang Danny og Kuya Joseph para sa dibu. Pag ato na mag-parking lot, nagtabi mi. Mingon ko, "Danny, na second year college na lang ta, istrikta gihapon kaayo imong mama bisag unsaon." Mitubag si Danny, nga kaayo bitaw, ambot ato niyoy. Then mikalit og tingog si Kuya Joseph, ngayon anak jud na si mama. Overprotective kay niya. Na-speechless ko kay to be honest, gwapo bitaw kayo ang kuya ni Danny. As in, sa pag-abot sa car, ni sakay iyang kuya sa front seat, niya sila ni Bianca sa loyo namo. Medyo nakulbaan kog drive ato no, kay ikaw palay makatapad og gwapo kayo. Nagpatukar kog mga kanta, niya ni kalit og ingon si Bianca, "Sus, kani si Tina ba? Bisag unsa nalay ipatukar na kanta, ganiha nagpina-Koreano og kanta, karon kay anime na sab." Mitubag ko, ay nalang good pagbuot, then mikatawa ko. Then na siya ko kay nikalit og sabay sa kanta si Kuya Joseph. Lamingon si Danny, nga liwat jud kang Kuya Tina, kay pariha jud mo gihilig nga mga anime. Then mitubag si Kuya Joseph, nga mura sag di kaganahan og anime da. Then mitubag si Bianca, nga OP nako. Dahil mikatawa siya. Sa moto nangutana si Kuya Joseph nako about anime. Then didto may nagkastorya og maayo. Nindot dito sa feeling nga naa kay makasabay sa imuhang hilig. Among convo is like, mayon si Kuya Joseph, "Asa na ka na episode ana?" Mutubag ko ga, "Nahuman akog tan-aw kuya." Then mitubag si Kuya Joseph, "Napakay copy. Baro ko be." Mutubag kog, "Na kuya, ako lang ihatag ang USB nimo. Ipa-text lang ni Danny." Taningon si Kuya Joseph, nga hatagin na lang kog number nimo be. Sumauto nga nihatag ko sa kong number, then nakaabot na mi sa dibo ni Alisa. Nagjamming-jamming mi kuyog niya, then gihatod nako silahang balay. Nikalit og tawag iyang kuya pagkaugma ato para mangayo sa USB
kay mutanaw na daw siyag anime. Nagkita mi ni Danny sa usa ka mall, then gihatag niya ang USB. Then 1 year after ato, wala na kayo may contact ni Danny. But then one night mikalit og ring ako ang cellphone. Nangutaan ako kinsa to. Then mitubag siyag si Joseph ni kuya ni Danny. Tina, pwede ko mangayo og favor. Mitubag ko, sige kuya, unsa man. Ni-ask siya nako to be his fake girlfriend para sa upcoming nila na reunion silahang batch. Engineer na dahil siya ani na time niya ako kay graduating pa sa nursing. So gingnan ako siya, nganong ako man imuhang gi-ask kuya, naman kay daghang kaila. Mitubag siya, taas magug ka, niya pution pod, niya gwapa ra ba jud ng mga model. Mitubag ko, murag di ko pwede anak kuya oy, kay mag-study pa ko. Alisod kay mag-solve ani oy. Mitubag siya, gina, tudluan ti ka ana basta imo kong tabangan. By the way, bright bitaw kay ni si Kuya Joseph. Ni-graduate kini siya nga summa cum laude. Sumoto nga maingon ko, nga sige mosugot ko, pero bantay lagi ha. Kita ta sa Jollibee ugma, mga 3 p.m. The next day dito mi sa Jollibee nag-study, inya chit-chat gamay. To be honest, bright jud kayo siya. Iya akong gitudluan og shortcuts and all. Pag Sunday, the day na mag-reunion sila. Nitawag siya nako pag alas 4 kay para lang moingon na dapat daw gwapa kay ko para mamangha iyahang mga classmates. Sa pag alas 6, iya akong gisundo sa mong balay. Grabe, mas ni gwapo ang kagwang. So pagawas nako sa mong gate, nitanaw siya nako nyawa na kay istorya. Murag na siya kay guwapa kayo inyong ante. Mingon ko, kuya, unsa man, magpadayon pa atong lakaw ani? Itabag siya, sakay na kaw, dugaya sa dimoy. And by the way, ayaw na kog tawga og kuya. Kay basig maanad kag tawag na ko anaon niya sa party. Tubag ko, nya, Joseph akong tawag nimo ani ron. Mitubag siya, nga alangag unsa pamdi ay ako ngalan. Then ako siyang giingnan nga dapat makaibawo si Danny ani. Basig makakita niya siya sa pictures ba, niya isumbong niya ta sa imuhang mamagpapa. Then mitubag si Joseph, nga ay kabalaka, mas una pa siyang nakabawo kaysa nimo. Pagabot sa party, ilahan naming gisungog-sungog kay daghan kaag niingon may nanalo na ni Joseph. Awkward kay ko kay kinsay di maoping adto, pero gitry jud ni Joseph iyang best para di ko ma-out of place. Dayon ni kalit og istorya iyang amigo nga kay bawo na mo kanta imong uyab pre. Mitubag si Joseph, "Ooy, kanindot anig tingog, kabawo man gani nimo gitara." Tinmingon iyang amigo, "Sige daw be, padungga daw me." Then mitubag si Joseph, nga Tina, okay ra nimo mo kanta ka, para bitaw na ako. Sabay wink pa jud. Then ako siyang giingnan, o gina lang. Then ako siyang giunghungan, og swerte kay kang kagwanga ka. Nito ko sa tubangan, niya gihatagan ko nila gitar, then ikanta ko, Fly Me to the Moon. Pagkanta na ko ani, tanang tao kay murag mi blur. Ang focus ra jud sa akong mata, kay si Joseph. Lahi na bitaw akong na-feel. Siguro dali ra bitaw jud ko ma-fall. Pagkanta jud nako sa last line na, in other words, I love you. Ako siyang gitutukan niya nagkaay to ay ming duha. The rest of the evening was a blur, pero paghato ni Joseph nako sa mong balay, nangurog ko nga di masabtan. Ako siyang giingnan, sige, aris ako Seth. Ay, Kuya Joseph day. Then may tubag siya, okay Roy, Seth na lang itawag na ko god. Thank you di ay sa tabang. Good night, Hamping. Tubag ko, sige, ikaw sad.
Pagawas na unta ko sa car, pero iyaha kong gikalit og bira padulong sa sulod. Nya iyaha kong gikisan. Nasyak kay ko, pero ako pud siyang gikisan og balik. I don't know nga no to, pero magical bitaw kayo. Our kiss lasted for about 3 minutes. Ako'y ni pull away pero he kissed me again. After that incident, nihawaan ako siyang car, niya nisulod na sa mong balay. So many words left unsaid. Pero the silence seemed to connect us in a way that words never could. All I knew was the feeling is mutual. After 1 week, thank God, dako kay kukuha sa mohang exam. Siguro inspired kay ko niya. Mag-text na me every day na mura na dyan mig-uyab, pero dili god. We keep that from our family, especially sa kong classmate ni iyang sister na si Danny. Di mi uyab pero we like each other. Mahadlok siya manguyab kay basig malahi ang tanaw sa iyang sister o parents niya. And what's worse is that we felt and thought of the same thing. Then one day, nikalit rag-text si Joseph na ako. Mingon siya, it's better for us to end this, whatever we have right now. Ako siyang gipangutana, nga naman, say wrong. Mitubag si Joseph, nga tanan. After the text, nitry ko reach out niya sa call, pero wala siya mitubag. Wala pod ko nagsamok-samok niya na after ato na day. Kaya abi pa lang. So wala nami nagkita and communicate after ko nag-graduate and the year after that. Na ako'y stable na job and nag-part-time modeling gihapon ko. Dayon nakadawat na lang kog email saying nakaslo na si Danny and gi-invite ko sa iyahang kasal kay classmate rapod na mo iyahang soon-to-be husband. Pag-adto na ko siyang kasal, nagkita na pod ming Joseph. Iyahar kong gitanaw. Nahuman na lang ang wedding ceremony, wala gyapon siya mutagad nako until pag-reception. Nikuha kog salad sa lamesa. Yanay nikalit og duol nako. And guess what? Niduol ra siya para mukuha og salad so nihawa ko. Pero nikalit siya gingon. Tina, mitubag pugkog, unsa man kuya? Mitubag siya, Seth lagi. Mitubag ko, aw Seth. Then mitubag siya, I'm sorry. Kung mitubag ko niya, aw, kato, dugay naman to. Kalimti na lang gud to. Damiana si Joseph, nga what if di ko ganahan kalimtan? Then ako siyang gingnan, nga bugo ka, ikaw ray ni Bia. Mitubag siya, sorry bitaw, pwede mo explain kog tarong. Dan ako siyang gingnan, ni-explain unta ka, dugay ra, pero sige kay di man ko oy. Dan maingon si Joseph, nga I stop seeing you, kay nahibaw-an sa kong mama ug papa. Mitubag ko nga, and unsay problema ana? Mitubag siya. Nga niingon sila pag-graduaton sa dawti ka before ko manguyab nimo. Mitubag ko. Nya. Usa naman ka tuig ang nilabay after sa akong graduation. Then mitubag siya. Nga nilarga ko gawas the year after your graduation. Nagpatukod kog balay dito para nato. After saying those words, nikalit siya gluhod nako niya niingon. Will you be my wife? Ako siyang giingnan, nga gago. Tindog ko no diha, daghan kaig nananaw nato. Timingon siya, wala ko'y pake. Ingna sa giyas. So ako, mitubag na lang pugkog. Sige yes. Yes na lang god. Yes. Dayon nikalit og pakpak ang mga tawo, unya ni sungog na mo.
Then ako siyang giingnan nga buing kamanday siguro. Dari pa jud sa reception sa kasal sa imong igsuon ka nagpropose. Then mitubag siya nga kay bawo naman silang mama og papa og si Danny na karon ko mo propose nimo. Ako siyang giingnan, gago, wala pa gani ta nagkauyab, engaged na dayon. Wow, iba ka din. Mingon siya, in other words, I love you. Mitubag ko, in other words, I love you too. Wala na ko nagpakipot na musaynaw niya kay grabe. Abi pa lang pabebe kay ta. Ono sa pod, love nako kaayo si Joseph. And why not? Ni-explain naman po siya siyang side nga nung nibiya siya kadali. It doesn't mean nga easy to get ko, pero hello, grab the opportunity while it's still there. Unsa may mapala na ko anang pina-OA na mo say og no kay tungod sa pride oy. An kasagaran rabasin ana nagmahay. Ano wala sa jud ko nagmahay nga nagkakami ni Joseph. Grabe. From strangers to lovers real quick. Sa una, kuya raman siya sa kong classmate. Karon na, ako namang bana. I never knew that Danny, my classmate, would also be my sister-in-law. Karon na anami sa Australia. And we were blessed with 2 handsome kids. Og ladies and boys, manamog ingon og sana all. Kalambo bag mga love life. Makato ang love story ni Christina og Joseph.